sa ka. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ilabi na sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Tagoal ko sa pangan nga Kyla. Sa dili ko pasugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Iris. I just don't wanna miss you. RMN Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Mao kini sa kababae nga nagpuyo sa Danau City, Cebu. Nga tumatatampo, nagdahasingan nga Kayla. Recorded by X Thunder Gaming. Kayla? Magandang niha. Kay na gustong makik-table ni mo. Okay, ma. Ako din si Robert. Ikaw, Kyla. pwede ko mga number ni mo, Kayla? Sige, sir. Sure. Okay ra kung magiglaan ko ni mo? Ha? Ay, kabalang ka. Mayroon na kaming oras. Sir Robert. Hoy, sige na lagi mo kuyog anak ni Robert, no? Nga naman di ay, bawal di makikuyog sa tong customers? Dili man bawal, tay, pero ayaw kalimot ha, bawal tang ma-in love sa atong mga customers. Tingalig nalimot ka kung unsang klasiya sa trabaho nga atong gisadlan. Ug tingalig nalimot pud ka nga mo ani rason kung nganong nagkaila mong Sir Robert. Vernie. Kayla, ayaw na pag-expect nga doon na pa'y lalaki nga mutarong panato. Vernie. Hey, ilom kay ka. Huwag ka ganais pagkaon gani. Pwede na tagmamalhin. Robert. Dili na ko. Oh, ha? Ayaw ka bala ka. Dili ko mangayog bayad sa kong oras nga gihatag ni mo ron. Pero dili na ko. Kayla, no-offend ba ti ka kay gibayaran ti ka? Oh, sorry. Ang ako naman good nga di na ka mo entertain og laing customers. Og nga no. Nga imo ning gibuhat. Tungod kay, Tungod kay unsa. oh, ganahan ko nimo. Robert. Wa malimot nimo kung unsa klasihas trabaho nga. Nga na ako. Dili ka ba di mauwang makig-uban ako sa publiko? Unsaon na lang kung naay makailan nimo og nako. Wa ko'y labot. Kaila. Kung andam na kang mag-usab sa mong kinabuhi, tabangan ti ka. Robert. Mahal ti ka. Ug willing ko nga muris ko nimo. Unta hatagan ko nimo chance. Aron ma-prove ko diha nimo nga tinud-anay nga kung tinguha diha nimo. Robert. Robert, madawat ka ako sa imong inahan. Gikulbaan manggod ko. Ayaw ka bala ka. Narak sumkilid pirmi. Basta kay mo na to'y akong gingon nimo. Ayaw pagkisigot pa sa mong trabaho. Robert. Unsay trabaho ni mo, day?
Koan, tita. Working student siya, ma. Na siya magtrabaho sa usa ka fast food chain samtang nag-eskwela siya. Oo, tita. Mao ba? O gusto may kurso nimo? Hospitality management mo yung gikuha, tita. Ma, magsige na ba lang teksturyahan eh? Pwede mga aon sa ta kay wala gutom na da. Babe, wata ko kariyo ta. Ihatod ta ka. Magkuha lang kong jacket. Sige, babe. Arang-arang manikahimtang silang Robert. Layo ra kayo na ako. Maayo kay makahigayon kung pakigsulti nimo nga wa ang akong anak. Gusto lang kong mahibaw ka. Wa ko makauyo nimo para sa akong anak. Tita, Usa ka engineer ang akong anak. Unya mamunot lang siyag sama nimo? Ha, ambisyosa. Recorded by X Thunder Gaming. Tara, kaya. Ma, ato sa amin. Ako na sa siyang ihatod eh. Ah, sige anak. Amping. ari sa mi, tita. Oh, no, sama ka. Mura magagawa sa mood nga makiksulti na ako. Nabot lang ta din sa imong apartment. Kung doon na may bati nga nasulti sa mama ni mo, ako na yung mga ipasensya. Robert, doon na ka ni padul nga ng atong relasyon. Kayla? Oo, siguro lang pangutan na ha. Tingaling nagusik-usik lang kasi mong oras na ako. Tingali po kan makaamgo ka nga. Dili gaday ako ang babae nga para gyud nimo. Kayla, babe, may mo ba ayaw unhi ang mga butang? Ayaw pag-una-una sa mga butang nga uwa pa may tabo. Nahadlok lang ko. Dili ko gustong masakitan. Dili ko gustong mamawa ka na ako. Di ko mawani mo. Mahal ka. Ug wa ko'y labot kung diin kagikan. Ang importante mo ang karon. Robert, Will you marry me? Robert, Di ko gusto nga mawa ka pa na ako, Kayla. O gusto kong buhaton ko ni. Aram mo to kagid nga mahal ti ka. Ug nani padulngan ang tanan. Robert. Yes. Yes. Magpakasal ka aning babayhana? Robert. Dili ko musugot. Ma, di ka makabutan ng bahinan ako. Ako kining kinabuhi. Ug ako kining katungod. Nakatun ka na sa pagtubag-tubag nako tungod anong babayhana? Ma, ayaw laglay nagsabot. Ang ako lang ipangayo ni mo nga sabton po ni mo nga akong pagbati. Kay bisag usapay mo isulti nga bati bahin kang Kayla, di na makausab sa kong pagbati nga to niya. Mahal na ko sa Kayla, ma. Robert! Nak, pasensya na ha kung di may magatambo si mong kasal diha. Saon nga, layo manggod o dako kayo magaso sa prite kung mubiyahe may paingon diha. Anugod po ng kwarta nak. Ang prite nga imong ihatag na mo, aw amo na ikonsumo dire. Ang
aso pang yung mga isuon. Sige ra pa, nakasabot ra ko ninyo. Ay, kabala ka pa. Magpadako kwarta ninyo diha. Og, kamo na bahala mo palit og pagkaon diha, ha? Salamat, nak. Og congratulations. Babe, thank you ha nga. Imo kong gipakaslan. Kana tungod kay mahal ta ka, babe. Robert, gibinuangan ka lang anang babayhana. Kyle, Ni Asteo ni mo. Siya mo ay mo pamatuod ni mong gibinuangan ka lang anang babayhana. oh, Robert, Kayla, nagkaila kay kunimo. Usagos imong nahimong customer sa club, di ba? Bayaran ka. Huwag ko magdahom nga mangingilad sa day ka. Kay ultimo ang akong pag-umangkon, nadagid di mo. See? Ha! Giilad ka lang niya. Napa siya'y pinaingon-ingon nga working student o nagtrabaho isip crew sa fast food chain. Ha! Pero ang tinuod, usa day ka babae nga bayaran. Babaeng hugaw! gusto na! Robert. Daan ako na ibawaan ang inyong gipanulti. Og ikaw, tiyo. Uyuan talang ka. Ug wa ta ka hatagi og katungod aron imong bastoso ng akong asawa sa adlaw pagid sa mong kasal. Robert, nabuang ka na, ha? Usa pa na sa imong ungak ka ni mong gibabayhan lang imong gipili. Bisag unsa pa imong isulti ma. Asawa na nakuskayla. Ug wa na kay mahimo pa na gawa sa pagdawat nga imo siyang umagad. Ha! Wa ko mangandoy og umagad ka parehas niya kahugaw. Bisag ka nusa, dili na ko siya madawat. Okay ma. Di sa nakupugso ng akong asawa nga imo siyang dawaton. Robert! Salamat sa inyong paggubas sa adlaw sa mong kasal. Wa na lang yun inyong gihuwat nga mahuman yun kining gabi na. Robert. Mamahawa tali kayla. Di ko musugot nga ilapat ang pagkauwawan ug maayo dinhi. Give up forever to closest to heaven. Dako kay kong pasalamat ni Robert nga naabot siya sa akong kinabuhi nga anda mo laban o moprotektahan nako bisan pa man siyang pamilya. Nagtuo agad ko nga wa na lalaki pa nga motarong nako. Pero nasayop ko. Kina-prove ni Robert nako nga mahal ko niya. Maong nag-usab gid ko og gitarong nako ang akong kaugalingon. Wa nako usiki ang gibuhat nga pagtalikod sa tanan aron lang makauban ko. Dinhi na lang ko to. Daghang salamat, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mukha naman ikalang kaagani Kayla nga taga Danau City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo. Awit nga nagaluhan, Iris. Ang mong kaagi gibatan ba sa radyo ni Jerry Haka? Ugabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusta mga higala ug mga sukinti paminaw? Kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining dalamanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipadal sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanig.